Pre. Gutom na no kay kaila din. Makan na to. Gutom po gani ko ganina ra jud ko ba. Bag-or ko ni kaon pero gutom na po ko. Ako gani namayat na lang ko kinaon oh. Sa mo maka ngitag kaon na ni. Di ka ni gaba-gaba to kaon. Adili po. Kung gaba-gaba pa ni natigbak na ta. Teka ngita tag kaon. Sa may mayo ron. Di pa rin George ba? Sa may naa dito di ay. Ngita dito. Lamang ta sa may mga foods dito. Asa man dapit lang balay. Nahan. Tara. Tugay makay kaniingon. Lahi. Ano dapit? Nulo. Di ka ta maulaw diha. Ula baga tagnaw gusto lamang Say kayo. mataas ba? Nilayon na nato. Niit ta ba sa mga tirada dra mga foods. Unsa man live birthday diha? Ay, ada na birthday dira daga na pagkaon. Unsa? Ikaw wa ka katubo sa kinaon ba? Ako namayat lang po sa Gani, kinaon. unta. Sirado man. Lisod tagkuan ani ron. Signal ni Derby. Sumara diha. Kapan din pul. Tujong isa. Ha? Tujong. Sama ka. Ano ikat-kat tumangka? Unsa? Open naman eh. Unsa? Wala gyud ka ba? Tagsarag mga say na lang gani ka magtinanga pag gyud ka. Open naman eh. Dugan tang pa rin George dra. Unsa? Mir dra ayo ka. Dra. Hinay lang ta dito. Makin mga sudan ito no. Bante bitaw kag mapingis taron diha. Dili ta mapingis Basta kita. gutuman na ra ba? Nag-order o grab kita ka tong sa gawas. Unsa tara Tara. hinay. Si Yaw diha. Oh no! Hey!